Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Wena. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Victims of Love. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Wena. Wena. Uy, bangon na, kibuntag na. O saman, muskwila ka o di? Muskwila ko, mauy. O, lihok na. Basin og balit kas imong klase. Oo, ma. Daywena, wa man di klase sa last na tong subject ba? Manglaag ta na. Asa man tamang laag? Ato ta sa Pikas Barangay. Nami nagduwa dito basketball. Mga tuta na. Ay, dili lang ko day, uy. Mupauli lang kog sayo kaya kung tabangan si mama sa trabaho sa bahay. Tuol na lang gyud ko sa amo. Malipay gito ron si mama nga nauli kog sayo. Kay makatabang man ko siyang trabaho. Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka! Hala, ang among silingan nga daka. Ano nakilak mo na siya? Tawana ka! Traidor ka! Nakaaway tingali na siya siyang uyab. Nagsalik kang gwapo ka? Mong daghan mi sa imong kinabuhi, salbahis ka! Ay, ang uyab tayo uglain ang iyang uyab. Mao ba? Naghilak nga to'y silingan nga babay kay nanguyab og lain ng iyang uyab? O, ma. Ay, maayo gani kay wa ka makit-i nga nagtanaw niya. Nitago man ko sa saging magod. Mao gid resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya. Kung ako'y mag-uyab-uyab, ma, dili ko manguyab og gwapo. Aha? Kanang batig na akong piliun aron dili ko ilisan. Kakuyaw gud nimong mindset, day. Ngano gid in taon nga kana mang batiog na akong gusto nimong uyabon kung mag-uyab-uyab na ka. Tungod lagi atong akong nakita, day. Unsa man day mong nakita? Amo laging silingan, day ba? Naghilak lagi. Kinailaing uyab ang yang uyab. Morning niingon ka nga kung mag-uyab-uyab gani ka kanang batiog na ang imong uyabon. Aron dili na siya mangitaglain. Pero ay, day, uy, di sa ta magsigig storya abot na ng uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa itong pag-eskwela.
Daywa na. Kinsa di mong uyab ron? Wa pa ko'y uyab, day, uy. Pag-chore, uy. Tinuod, bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Maayo pa day ko nimo, kay may uyab naman ko. Maayo pa ka, kay na kay uyab. Unsa man, ganahan ka? Nakaihatag di mga laki. Ha? Ayaw pagsigig binuang diha, good. At tinuod na tao. Day, basig nalimot ka sa kong giingon nimo sa una. Nga kon maguyab-uyab mangani ko, kanang dili gwapo, aron dili ko pasakitan. Ayaw ka bala ka kay dili ni gwapo tawhana. Dari yung number, oh. Kalingawin lang kong text, good. Kinsa may pangalan ni niya? Jonathan. Tiara ang number nga gihatag ni Chay na ako. Ako ni Texan, B. O magpaila ko niya. Nanawag man lagi ka. Intriga ko si mong text nga ningon kang amiga kang Chay. Baong nanawag ko ni mo. Amiga, bitaw mi. O akong gihatagan sa imong number. Nga nang na-text mo ka na ko, man. Ganahan ako makik-friend ni mo. Pero og dili ka, okay rasad. Kaluuran ba eh? Ninood mo nga na ang dagandag friends. Maog yun. Nya, friends na ta, ha? Okay ba? Ay, maka-love life na gining akong amiga, ay. Saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi? Ay, asa mo din na paingon? Ato, maginas pa nag-uyap. Day. Unsa man gid hitsura anang Jonathan? Basig di ko makauyon anak niya, ha? Makauyon lagi ka, anak, day. Kay mo maginagi pangandoy ni mo ka ng dili gwapo. Indot ra bagtingog, day. Basig gwapo kaayo to. Igo-igo ra lagi ang hitsura. Kumusta, Wen? Okay ra. Pwede ta magkita? Ha? Sige na, kay gusto kong makita ni mo sa personal. Sige. Asa man ta magkita? Salamat nga nagkita na kita, Wen. Kinuo ko. Kabati po nung naong ining tuhana, uy. Okay ra ka, Wen? Okay ra. Kagwapa ni mo eh. Salamat. Datas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti na mo. Unsa man na? Bala na makaingon kang presko ra kay ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ka. I love you, man. Jonathan. Mauna, man. May chance ka kunin. Ako na lang kaning sukto ning tawhana, uy. Bahalag bati kay nignaong. When? Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo? Ipasalig ko na ni mo, Wen. Nga magbalipayon ka upad ako. Unya, saman. Uyab na ta? Hindi tarbag tingog, uy. Sige na lang, uy. Pagtarong ba? O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Wen.
Maayo hinuon kay may uyab na ka, day. Pero day, perting bati atag naong intawon ato day, uy. Oh. Ay, dali pa mo man mo gusto nga bati og naong? Oo, lagi. Pero day, nasubrahan naman sa tautos ka bati, uy. Basta kay bati gid tayo, day, bati gid tayo. O yang anong imo magisugot? Ako na lang gisugot kay sigurado man kung nga di ko niya pasakitan. Og dili pod siya magitaglain kay bati ba siyag naong, di ba? Kumusta nga kung pinangga? Okay ra. Naglaw na ka? Wa pa, uy. Kao na ba eh. Tiyo pa gutom. Karang taod-taod, makaon ako. Ha? Manuroy ta? Oo, Wen. Kuan, Jonathan, busy pa man ko, uy. Busy ka? O mauwa kang higuyog na ko kay matiog na ako? Ha? Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo gud na ako ikauwaw good. Aw, come on ha. Manuroy ta. Sige. Manuroy ta. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni amon tayo ning gamayng kwarto? Love ko ni mo. Sa una, wag gyud kagugman nimo. Pero sa imong ipakita nga kaayon ako, sa imong pagpangga, nakaton ako sa pagkikugman nimo. Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto na kong buhatan ni mo. Uy, gigapos magugko nimo. Wait ha. Love, kaya tika. Jonathan. Ginoo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan kita ako ni Jonathan ang akong kaugalingon. Pila naman yung kaatlaw nga. Wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Mato ko silang bay. Ay, ikaw de ay si Winang uyab ni Jonathan. Ote, asa man di si Jonathan, te? Wa din eh, tuwas siyang uyab. Ha? Unsay uyab? Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uywi na. Unsa? Huwag maayong mahibaw ka ha. Nga wa ko makauyo ni mo para sa akong anak. Ginoo ko. Nagtuo ko ka ako rin uyab ni Jonathan. Naapanilain. Nadawag ang salbahe sa iyo. Ngano nanawag man ka? Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di araw gusto kong barkada good nag-inom eh. Barkada? O salain ni mong uyab? Wen, Dito ko sa inyo, Jonathan. Og nagkasulti mi si mong inahan. Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og gabi ni mo, wasad ko maggustuhi si mong inahan. unsa? Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na akong pagmahay nga nagkauyab ta, uy. Unya nakuha pag hindi mo nga akong pagkababae. Wen, Namili gani kong bating nahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maura man day gihapon. Bisag bati pag nahong ang atong uyab, magbinuang man lang gihapon.
Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kang naong! Nga kon bati og naong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan. Sayop di ay ang akong pagtuo. Og akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, og himabahay pagyud. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.